May gabi sa tanan, nanapod kita sa Light Them with my word, ang sinimanang pagpaambit sa kinabuhi sa laiko. Light them with my word. Ang ato ebanghelyo karon kinuklo gikan sa kapitulo 14 kang Lucas versikulo 25 hangtod sa 33. Nagapunting kani nga ebanghelyo sa tema sa pagkamalagaron or discipleship o unsa bay kanang ato ang pagabuhaton, unsa bay ikabaylo nato nining kung kita mosunod kang Hesus. Sa ato ang studio karon, brothers and sisters, si Hesus nagkatudlo kanato unsa ba gyud ang gikinahanglanon, no? Kung sa English pa niya, unsa ba yung mga demands sa pagka-disciple, pagka-disipulo, sumusunod ni Kristo, o unsa ba gyud ang kanang radical nga commitment, no? Kanang yung kanang kung mayong ka 180 degrees nga commitment nato, no? Metanoia nga gikinahanglan nining pagka tiunay nga disipulo nga nagahatag kagad o kanang gikinahanglanon sa ato ang dedikasyon o debosyon sa ato ang Ginoo o kani-gani mulabaw pa sa ato ang kaugalingon nga attachment or even paghigugma sa ato ang pamilya, kaigsunan o uban pa o sa ato mga personal nga mga interests. So brothers and sisters, ang tema karon kinuklo diha sa mga basahon karon diha sa niaging gisumpay sa niaging Domingo mao ang kanana ang pagka masinubtanon or humility, no? Gisumpay niya na kay karong nga umabot nga ebanghelyo sa karong umabot nga Domingo nagapunting man diha sa kanang unsa bagay kanang bili nining ato ang pagka-disipulo, ang atong pagsunod ni Kristo, unsa may mga trade-off, unsa may atong pagabuhaton. So tanaw nato ang kanang koneksyon nining pagka masinubtanon, pagka mapahiusanon or humility o ato ang pagka-disipulo. Ang tawag sa pagka-disipulo diha sa ato ang kaugalingon nga kinabuhi gitawag kita ni Kristo mismo. Mato kita sa ebanghelyo sa versikulo 25, samtang nanglakaw ang daghan kaayong tao kuyog ni Hesus, miatubang siya gidayon o gingnan siya. Gingnan sila ang nagsunod kaniya, no? Kung mo anay mo nako nga dili andam sa pagsalikway sa iyang gugma para sa iyang amahan o inahan, asawa o mga anak, mga igsuong lalaki o babae, o bisan sa iyang kaugalingon, dili mo maakong alagad. Dili maalagad nako ang dili makapasan sa cross sa pagsunod nako. Discipleship day ang pagka maalagaron or pagka maalagad sa iya, no? So brothers and sisters, ngano man si Jesus naga-iskutorya na katong nagasalikway sa iyang pamilya, sa iyang mga kisunan o sa iyang kaparentingan siguro o sa iyang kaugalingon, dili mahimong alagad, dili mahimong alagad niya. Unsa man day iyang gipasabot niini, ngano man, no? Nga magsalikway makita. Unsa may pasabot niini. Ngano man iya magkaning gi-highlight ang iyang pagsalikway, no? Pagsalikway meaning kanana ang atong paghigugma sa ato ang pamilya, sa atong kaigsunan, kay galaan, o
sa atong kaugalingon dili makumpara diha sa atong paghigugma na kuno kang Kristo, no? Nagpasabot lang gani nga total o pinatibuk-an gyud ang ato ang paghigugma sa Ginoo sa batbat ni Jesus sa pagsalikway, no? Sa ato ang amahan, ato ang ginikanan, ato ang inahan, sa atong mga kaigsunan. Dili kani about sa ato ang kananaang pagbati lamang, but kini niya nagpasabot na naagid kusog kayo sa ato ang paghigugma diha ng Kristo nga siya gayud atong pili isip usap ka mga disipulo nga isip mga alagad kaniya tibuok gyud, kinatibuk-an gyud, no? Kinatibuk-an ang atong paghigugma pagtagad kang Jesus kay divided ang atong atensyon, no? Mag-unsa man lang o divided ang atong atensyon nan dili kita maka alagad kang Kristo nga tiunay kay naagyoy makababag ang ato ganing concern sa ato bata ato ang pamilya mao gyud makababag niini, no? Mo na nga sa ako ang pagmamalandong magunsa na lang ang pare minyo, no? Nan ang iyang pag-alaga dili sintro kang Hesus kay naa man sa pamilya. Mo na ang ako ang usa ka kanang pamalandong nako, no? What if nga moadto na ang usa ka pare nga minyo nga magmisa na siya daw og nagsakit yang anak kalit kaayo. Dan unsa may iyang palabion ani karon kay minyo man siya. Simpre dili gyud maadto niya ang misa kay moadto gyud siya siyang anak kay iyang atimanon, no? Mangita gyud siya papuli. But kinila nga butanga makabalda gayod mo nang dili na gyud kita napingalang nga ato ang kaparian dili gyud ninyo. So brothers and sisters, mo ka na ang gikinahanglan nga kita ug mo alagad kang Kristo, focus og kuan gyud kana sentro gyud kang Hesus. Wala gyud lain nato nga kanana ang makabaldan ini. So brothers and sisters, daghang ayo nga to ang makita nga ehemplo nini og mga sitwasyon niini. Ngani kang Mateo nga version niini makita nato sa versikulo 13, no? Kapitulo 10. Whoever loves father or mother more than me is not worthy of me, no? Kinsa katong higugma sa iyang amahan, inahan, labaw pa ka sa ako, dili siya takos nga mosunod ka nako or para ka nako. Labi na og mahigugma sa iyang anak na lalaki o babae na labaw pa sa ako, dili sila kanang takos, dili siya takos nga mosunod ka nako. Kay si Jesus nga nagpunting niini nga pagsalikway niini dahil sa atong amahan, inahan, mga anak. Labaw pa kang Jesus, nagigugma, labaw pa kang Jesus. Si Jesus di nagpaklaro lang kanato na ang pagkaalagad dili sayon. Nagpasabot kani nga kita mupas ang gayon sa ato ang mga krus, no? Naagi krus ang atong pagapasanon. Ngani ang ato ang mga kaparian dili minyo naagayoy cross ilang pagapasanon. Bisan gani kita nagsignify na naghigugma kita. Priority gyud nato ang atong Ginoo apan dili gayon nato palikayan nga naa gihapon cross sa ato ang pagpangalagan. Kay ang tinuod nga gugma, brothers and sisters, na ay kanana ang kapalit labi na sa ato ang paghigugma kang Hesus, labaw pa kaysa atong gigugma. Mao ka na usa ka palit, no?
nagikapalit. Ang ato ang Ginoo atong gigugma labaw pa kaysa ato ang kanang mga hinigugma. Mao gani ang ato ang paghatag sa tanan natong sakripisyo, tanan-tanan gayud. Kapalit ang ato ang mga hinigugma. Mao na ang sakripisyo nga atong gibuhat kay nahigugma kita ang Hesus. After all, brothers and sisters, ako bitaw ihemplo sa akong Bible study ganiha buntag. Ingin ko nga pila ka oras kamo sa inyong mga anak. Nga nag-alagad kamo sa inyong mga anak, labi na mga anak ninyo gagmay pa hantud ng dagko na o nagsugod ng eskwela. Pila lang ka oras pag mata ni anak, maghikay mo sa inyong pagkaon, pagpreparar, mag-ilis kaniya, o pagka alas 6:30, alas 7, tuwa na sa eskwelahan. Muli na imong anak, mga alas 5:30, alas 6, magtuon, pagumana na, matulog na. But ang pinakadako nga oras nga kanana ang usa ka bata, ang imo anak, nga gigahin niya dito sa eskwelahan nako kayo 8 oras na pa sa carpool, na pa sa iyang transport niya, transportation niya 8 hangtod sa 10 oras. Ang imo pila na mabutang nato mga 4 ka oras against na 10 ka oras. Dili pag productive ang imo 4 ka oras kay naglihok ka man, nag-alagad ka man niya. Dili pag mo istorya karon kayo mangitunan pa. Ilisan ni katulog. So brothers and sisters, sa napulo ka oras, kinsa man ang nagbantay sa imo anak? Kinsa man nag-alagad sa imo anak? Ang Ginoo man. Kay imo man gigugma ang Ginoo, imo man gipili ang Ginoo. Nga siya mo'y mutabang kanimo, siya mo'y maghari kaya sa imong kinabuhi. So ang Ginoo man gayod, siya mo'y muhatag kanimo. Yung bitaw siya, seek ye first the kingdom of God, and everything shall be added unto you. Imo kung gipili nan ang tanan, musunod akong pagabuhaton o ako ang pag-atimanon. So brothers and sisters, siya gani mismo ang ato ang Ginoo, iyang gihatag ang iyang kaugalingong anak. Iyang sakripisyo o iyang gihatag kanato para mutubos kanato sa atong mga kasalanan. Diha nagpakamatay sa cross. Og nabanhaw o kita gitubos. So brothers and sisters, mao kana ang iyang ehemplo gikan kanato. Ug unsa man ang pagigugma? Unsaon nato pagigugma sa ato ang mga hinigugma sa kinabuhi? Itugyan nato sa ato ang Ginoo. Isalig nato sa ato ang Ginoo. Kay kita nahigugma sa ato ang mga hinigugma o nahigugma usab kita kang Hesus. Mao kana ang pagigugma. Dili ang pagigugma nga possessive ka ita. No? Dili na nato i-share ang ato ang mga hinigugma dito kang Hesus. Nga iya ra bagyod na, dili man na ato. So, yun na yung pagigugma sa ato ang gigugma natong pamilya o guban atong mga bata at even atong kaugalingon. So, brothers and sisters, kining tanan nga atong ginabuhat, nagsumikat lang o dako kayo nga kanang pagka mapahiubsanon, humility, magpa-ubos ato ang garbo. Even maangkon man nato tanan kung kita sapian na tanan ang ato ang driver, ang ato ang muhatod sa mga bata, na tanan diha ang atong paggamit sa atong kwarta para safety atong mga anak. Mabantayan siya o naaga ni gasunod-sunod diha sa eskwelahan. But brothers and sisters, dili makalupi gayud ang atong paghigugma sa Ginoo nga atong gisalig kaniya. So mao kana ang kanang mapahiubsanon. Ngani ang pagka mapahiubsanon
wala po kani naingon nga kanana easy na lang kayo ang ato ang gikinahanglan o ang atong pinabuhi apan nagikinahanglan kani brothers and sisters sa atong pagsalig sa Ginoo. Ato ang willingness nga atong ihatag itugyan ang ato ang mga kanana hinigugma sa ato ang Ginoo. Then tungod sa atong pagka mapahigugsanon, tungod sa ato ang dili magarbuso, tungod sa atong pagsalig sa Ginoo, mao kana ang pagka tiunay na maka-alagad o mahimong disipulo. Dili gayo kita mabalda sa ato ang panigabisyo. Mapokus yun nato diha ka Jesus, diha sa Ginoo. Ang ato ang mga pagserbisyo. Na ay kapalit ang ato ang pagserbisyo ba't pinagi sa pagsalig, pinahagi sa atong pagkapahiubsanon, sa atong pagkatugyan sa ato ang Ginoo na kita mismo mahimo nga usa ka tiunay nga disipulo. So brothers and sisters, maudihay ka na nga sa atong niaging Domingo gitutuan kita unsa ang pagka-humble, dili magtamod sa ato ang kaugalingon, apan magpaubos gayon kanunay sa ato ang kaugalingon. Ngani sa second reading diha sa sinulat ni San Pablo dito sa Ampilimon, no? Makita nato nga duha ka example sa kaniniang pagsunod, pagka-alagad. Si San Pablo mismo, siya mismo, kinsa man siya, sa wala pa siya magserbisyo sa Ginoo. Apan gitugyan niya iyang kaugalingon, aron pagserbisyo sa gibiyaan niya tanan para siya magserbisyo sa Ginoo. Nagpaubos ug maayo siya. Gilutos gani siya kay Roman citizen siya. Iyang kaugalingon nga Romano, gilutos siya tungod sa iyang pagsunod kang Kristo. Ug ang ikaduha si Onesimus, no? Usa ni siya ka Greek nga slave. Iyang gibiyaan ang iyang amo para mahimong Kristiyanos ug nagsunod kang Kristo. So, brothers and sisters, unsa man bili sa atong pagka kanana ang sumusunod ni Kristo or sa ato ang pagka-disipulo. Unsa man gitawag og cause of discipleship. Makita nato sa bersikulo 28. Unsay buhaton sa taong tukod og kamalig. Sa in English pa ni tower, no? Kaya ang tower manggod kanana ang ibuhat na nila sa umahan kay para magbantay ba sa mga mananap o uban pa o kawatan ba karon. But diri kamalig ang iyang istorya mo magyapon sa ato sa mga umahan na may kabantay nga kamalig, no? O may taw-taw nga buhaton nila para pagpangabog sa mga langgam, no? Alang sa pagbantay sa uma, no? Kani kunong kamalig alang sa pagbantay sa uma. Di ba mulingkod una siya? Kalkulahon ang gastos o tan-awon kung may igo bang salapi sa paghuman ini. Tingali katawan lang siya kung magpahimutang niya ang sukaranan apan dili niya mapatiwas. Unya, makaingon sila, kining tawhan nami sugod ug pagtukod apan dili makahuman. O kinsa man kana nga makigubat sa laing hari nga dili una mulingkod aron hinuktukan kung sa 10,000 ka mga sundalo makabunto ba siya sa 20,000 kasundalo sa kapikas sa kaaway.
kundili magpadala siya sinugo samtang layo pa sila aron pakig-ariglo, brothers and sisters, no? So brothers and sisters, muna na ang kanini ang pasubingay kaning panag-ingnan nga gihatag sa pagbuhat og turi, pagbuhat og kamalig sa umahan para pagbantay og desisyon sa hari nga gi-atakihon na sila sa 10,000, 20,000 ka mga sundalo, naghatag gani og lisod kaayo, no? Lisod kaayo nga pagtulunan Hesus nga siya ato ang tagaan og priority. Siya diha ang atong loyalty sa iya. O mo kani ang cost, no? Mo of discipleship, mo kining bili sa pagka-disipulo nga kita mo sunod kaniya. Gitagaan kita duha ka panag-ingnan, no? Ang usa ka tawo nga nagbuhat og tore or kamalig sa uman, ug ang usang kahari nga unsay iyang buhaton nga nagpadungong na ang mga sundalo dito sa iyang kingharian o mulabaw pa sa 2-1, no? 20,000 unya 10,000 ay ang sundalo. So brothers and sisters, dako kayo nga punto nga dili gid kita magsugod o dili nato mahuman, no? O naghatag ka nato og importansya gyud nga kinahanglan planuhon nato ni, no? Ato yung kwintahon og mayo, kalkulohon kuno nato og mayo ang bili sa pagsunod kaniya ug ato ang commitment later on diha sa ato ang desisyon sa musunod kang Kristo isip usa ka mga disipulo. So sa ganito planuhon nato, una kita mo commit, no? Kinahanglan ang ato ang desisyon gayon. Ang duha ka kanana ang panag-ingnan, brothers and sisters, naagi risgo sa ato ang mga desisyon ug ato gining planuhon ug mayo. Otherwise kataw-an kita ug makabalda baya kita sa ato ang giserbisyohan sa simbahan ug wala kitay commitment. Magunsa man lang ug naay gipiyal ka nato nga mga katawhan sa Ginoo ug dili nato atimanon. Ug mga karnero karon nga gihatag nimo nga ikaw mo'y bakiro unya paghumanwa nimo kanana ang sunda ang imuhang commitment, ang imuhang pagkadisipulo, no? Magunsa man lang ug ikaw sa kalideres diha sa ato ang simbahan, no? Mo man ang pagkadisipulo, no? Dili gyud sayon nga kani ato ang paghahatagan sa atong commitment kung kita preparado. And atong ibutang ang gingharian sa Ginoo, wala nay lain, siya ra gyud ang ato ang pinaka-importansya sa tanan. So brothers and sisters, dili kani mahimo og sa ato lang pagabuhaton ato-ato lang. Gikinahanglan nato ang grasya sa Ginoo. Gikinahanglan nato ang atong pagampo. Kung naay atong desire, kung naay atong tinguha nga gusto kita mo alagad sa Ginoo ug mosunod kang Kristo, nan magpatabang gayud kita niya kay iya man gyud ning grasya. Grasya pagka masinugtanon, pagka mapaubsanon, grasya sa pagkadisipulo nga mosunod kita. Siya ra gyud mahibalo kita mutugyan sa ato ang mga minahal sa kinabuhi para siya pod mo atiman ini, no? Siya pod mismo ang muhatag kanato ug giha ug unsaon nga siya gihapon ang ato ang pinaka-importante sa tanan nga sundon. So brothers and sisters, sa versikulo 33 nagaingon, sa samang paagi dili makaangkong alagad ang dili mo biya sa tanan iyaha, no? Dili kuno makaangkong nga tinuod o tiunay nga alagad ang dili mo biya sa tanan iyahang kaugalingon nga mga posisyon, no? Unsa man ni posisyon nga iyang gihuptan, ang iyang oras, iyang bahandi,
o ang iyang talento niya, no? The three P's. Mo ni ang iyang kanang isalikway. Mo man ni isalikway niya kay mao man ni naglangkob sa tanan nga nagkinahanglan o kana na ang pagsalikway ni ini kay mao man ni ang imong gihuptan nga mga resources nimo, no? Ngani sa Catechism of the Catholic Church nagaingon diha sa 521 to 524 naghatag og kanang pamalandong nining pagtulunan nga nagpasabot na mga Kristiyanos o Christian nga mga bukasyon naghatag gayud kanato og panag-ingnan, naghatag gayud kanato og iyahang pagtulunan nga naagi radical, no? Radical demand nga gikinahanglan para ato isalikway nato mga posisyon. Ngani ang gisgutan nga dako na yung posisyon nga naa kanato isa nato mga hinigugma sa kinabuhi o mga attachment sa atong hinigugma sa kinabuhi. Apan mas sila mismo kuno gihigugma sa Ginoo, labaw pa kanato. Mayong kita gihigugma nato atong asawa, atong bana, atong mga anak. Tinungod ka na, mas labaw pa ang Ginoo nagigugma nila. Munang dili nato magahom pagigugma tiunay kanila. Not unless na adya ang Ginoo. Magsugod gayud sa atong pagigugma sa Ginoo. Brothers and sisters, mao kani ang mga babag ug daghan pa sa atong pagsunod nga usa ka disipulo ni Kristo. Kaya ang pagkadisipulo nagpresent ka nato og sayon kayo nga pamaagi, no? Sayon nga pamaagi og naagayod ang grasya sa Ginoo ug labaw sa tanan ng iyang Espiritu Santo nga mugiya kanato sa pagkadisipulo. O conscious, no? Kananaang naa kita, conscious kita sa ato ang gipili, atong desisyon na mosunod kang Kristo isip mga disipulo na nagpasabot og if you take up your cross, deny yourself, take up your cross and follow me, no? Naay self-denial, naay pagsalikway. Isalikway man nato ang ato ang mga kananaang mga loved ones kay ang Ginoo na may mo atiman kanila labaw sa tanan isalikway nato ang ato ang kaugalingon, ang atong mga treatise isalikway nato sila tanan o mutuo kita nga kita gayon ang atong desisyon atong pasanon ato ang cross, no? Pakita nato sa Lucas kapitulo 9 versikulo 5-3 na naghatag kani sa ato ang kananaang pagpamalandong karon o mo kani ang giya kanato sa Ginoo. If you want to be my disciple, isalikway mo kaugalingon. First and foremost, dili na to masalikway ang ato mga hinigugma in favor of Jesus nga naghigugma kanila. O dili na to masalikway atong kaugalingon. O pasano na to atong cross. Ug mosunod kita sa iya nga mga disipulo. Kay si Jesus gani, willing kay siya. Gi-embrace niya ang cross. O ang iyang bili sa iyang pagka-masinugtanon, obedience sa ato ang amahan. Gitagaan kita sa ihang pagkamagiluluyon ang gugma o pagkamaluluyon kita tanan, no? Tungod ni ana sa ihang pagka-obedient diha sa cross iyang gihatag kanato ang pagkamaluluyon o sa iyang gugma para kita tanan malingkawas mahatagag kagawasan labaw sa tanan kita mga gapuyo pa panikay-sikay pa para kita malibre diha sa kananaang pagkaulipon
diha sa ato ang mga kasalanan. Nga naman, every time kita magkasala, unang kita kang Jesus. O mangayo pasaylo, o mangayo o ganan na ihang blessing nga unta, panalipdan kita niya, nga kita, isip usap nga mga disipulo, nagdesider ni ini, nga unta iya kitang tagaan sa grasya, padayon, grasya o kanang Espiritu Santo nga makapadayon kita ni ini. Ang pamagi sa krus, atong pagasundon, mao kana ang pamagi ni Kristo. Nagpasabot lang na kung ang atong kabubuton gani mo cross, no? Mo bangi gani sa kabubuton sa Ginoo, then ang kabubuton sa Ginoo atong pagabuhaton. Ang kabubuton sa Ginoo mo'y ato ang pagasundon. Kay kung wala gani na ang pamaagi sa cross, brothers and sisters, nan magbuot kita sa atong kaugalingon. Muna makita nato sa atong palibot, taghan kayo mga disipulo. Nga ta kasabot ug unsa man nga klase nga disipulo. Ang tiunay nga disipulo, mo kato mga disipulo nga nagsunod gayud sa kabubuton ni cross sa ato ang Ginoo, kay sila nagpasan sa cross. Gisalikwan nila ilang kauglingon, nagpasan sa cross o nagsunod ni Kristo. O sa panahon nga ang ilahang kabubuton mo cross diha sa kabubuton sa Ginoo, nan moadya sila og mosunod kanunay sa kabubuton sa cross. Mao kani ang pamaagi sa cross. Dili sayon, but nagkinahanglan og sakripisyo. Diha ang tama santos sa pag-sacrifice, brothers and sisters. Remember, the Greek word nga sacrifice, sakra, patsiri, to become holy. Sakra means sacred, patsiri, or to become. No? O kanina ato ang sakripisyo, ang ato ang sakripisyo, pagtaan sa ato ang kaugalingon, pagsalikwoy sa ato ang kaugalingon nga kinabuhi, everyday sa ato ang kinabuhi, everyday sa ato ang pagsunod ni Kristo. So brothers and sisters, dumduman nato sa ato ang responsorial psalm karon, no? Chapter 19, kapitulo 19, versikulo 3 hangtod sa 6, 12 hangtod sa 17, nga nagpahinumdum ka nato, brothers and sisters, nga unsa gyud ka mubo ra sa ato ang kinabuhi diri sa kalibutan. O nagkinahanglan gayud kita kay di ta kay balo karon sa maabot ang ato ang Ginoo. Basin og maabot siya, disipulo man kita apan tuwa kita naglaroy-laroy, no? Kung usa gani ka disipulo o sundalo ni Kristo, nakasulob ang atong butas kanunay. No? Dili ta coat of handed nga nagatsinilas lang kita o nasuroy-suroy o asa dapit, wala kita magbuhat sa gimbuhaton sa Ginoo. Nagkinahanglan kita o nagsalig kita sa Ginoo, sa iyang guidance, sa iyang giya o sa iyang direksyon everyday sa ato ang paglakat nini kinabuhi. Kay mao magkani isip usa ka mga disipulo ni Kristo nga makapa kanana ang makagiya nato ngadto diha dito sa ginhabian dayon uban sa ato ang gitugyan nato nga atong ubang mga pamilya. Kana og magbuhat po sila sa inyo, magbuhat po sila o masinutanon sila sa tawag sa Ginoo sa ilang kinabuhi. Asa man magsumikad, di ba, gikan sa imong pagdisipulo. Disipulo sa imong pamilya, disipulo sa imong komunidad, disipulo sa simbahan, disipulo ni Kristo. Salamat kayo, mga kaisunan, sa sunod na po nga higayon, aghatod ta mo na magpadayon gyapon ang atong light them with my word, ang sinimana nga pagpambit sa kinabuhi, sa laiko. Don't forget to like and subscribe, and above all,
ayaw po kalimot o suportahan nato ang ato ang programa ang kinabuhi sa layto. Sa ngalan sa Mahal, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.